Mga kapuso, baratong suruyanan ba ang inyong gipangita nga dili na kinahanglang mulayo pa sa syudad? Dunay camping site sa Barangay Katigan, Davao City nga makita ang halos tibok syudad. Surita, pinagi sa report ni Chin Sabute. Daw naka-wide shot lang nga picture nga nindot gayud sa pananaw. Presko ang hangin ug overlooking ang Davao Gulf ug ang busy nga syudad sa Davao. 30 minutes lang gikan sa National Highway, makaabot na dinhi sa usa ka campsite sa Barangay Katigan, Toril District, Davao City. Sa entrance fee nga 10 pesos ug gamayng hike lang, klaro na kaayo ang peace and quiet nga dili basta-bastang mabati sa busy nga syudad. Ang ambience na naadyo siya ay medyo bugnaw jud siya pag abot sa hapon. And then sa gabi naman, makita nila ang buong city lights. Buong Davao makita nila. Sa mga mag-walk-in, pwedeng dili na magdala og baon tungod duna sila gina-offer nga unlimited fish, chicken ug pork grill ug duna size snack canteen. Nagadawat sabang campsite ug overnight stay nga sa karon, mga nagatent lang ang pwede. Apan kinahanglan nga magpabook daan. Siguradong perfect getaway gayud para sa magbanay, magbarkada o bisan couple. I-try lang po ninyo kay makita jud ninyo ang kanindot sa lugar. Pahimangno lang sa mga mobisita nga striktong tumanon gihapon ang health protocols. Kauban si Joe Pascual sa kamera. Ako si Chin Sabute. Para sa One Mindanao.